Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalosar. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Bisan pa man nga gipaubos na sa Modified General Community Quarantine kon MGCQ ang Dakbayan Sugbo, kinahanglan gihapon nga dili mo kumpiyansa sa COVID-19. Mga supermarket sa Dakbayan Sugbo gitumbok nga posibleng tinubdan sa pagkatap sa virus matod sa IATF. Apila ang mga food business sa gimonitor sa mga otoridad karon. Aniya ang report. Gibutyag sa Deputy Chief Implementor sa IATF, Joel Garganera, nga sentro sa transmission sa COVID-19 virus ang mga supermarket. Kini ang ilang sayran base sa contact tracing nga gipahigayon sa mga nataptan sa sakit. Dili kita kaingon nga diha, but among the nagpositive, ang result sa contact tracing, ang ilang gisulti is naagi sila trip sa supermarket. No? So that's around 60%. Suma ni Garganera, ilan nasuta nga wa motuman sa minimum health protocol ang mga taong musulod sa mga supermarket. Matod pa, wa matarong og sulob ang mga face mask o face shield busa sayon nga nakakatap ang virus. Gumikan ini gimanduan sa IATF ang tagduma sa mga supermarket nga magbutang og marshal aron mabadlong ang mga tawo sa sulod nga dili motuman sa health protocol. When we talk about the behavior inside the supermarket, this goes both with the shoppers and the personnel, no, inside, no. Nasa tay daghansad kayo, daghansad mga karinderya for one, no. Karinderya is food. Apil sa gitutukan karon sa IATF ang makananan, di na kong posibilidad usab ang panagtakod sa kagaw ilabi na kung magtabi samtang nangaon. Gidugang ni Garganera nga sa pagkakaron, wa sila'y natala nga COVID transmission sa mga Pinoy-anan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. 2,000 ka mga vendors sa merkado sa carbon ipaubos sa PCR swab test sa semana. Gitugan ni Consel Joel Garganera, ang Deputy Chief Implementor sa IATF, nga madayo na ang lakang nga gitumong aron na pagsiguro nga masubay ang tinubdan sa virus isip kabahin sa gingusgan karon nga contact tracing. Giratsada tanan ang mga regular vendors nga naay pwesto o ang mga ambulant vendors sa carbon. Gipasabot sa opisyal nga ang carbon ang sentro nga adtuanan sa mga tao dili lang sa Dakbayan Sugbo apan lakip na usab sa ubang mga dapit. Kung ugaling adunay magpositibo, ipatuman ang segmented lockdown o kadtong area nga adunay COVID positive. Muna giingon ba nga kaning lives or health safety is primordial, but I'm not going to let them choose between lives and livelihood. They have to coexist. So nagay mahitabo niya ni, we're trying to devise a scheme nga ma-dispose gyapon na ang ilahang mga tinda, especially mga perishable. That is where the bayanihan came.
Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, tulo ang nakras tungod sa kalit nga pagbulog sa kusog nga tubig sa busay sa barangay Sukib sa lungsod sa Tayasan. Nakuhaan pa og video ni Newscooper Jevelyn Librado ang pagkaanod sa lawas ni Shera Fausto, 20 anyos. Nabangalan usab ang patayng lawas ni Sherwin Fausto, 40 anyos ilahan ni Shera, samtang nabangalan haduol sa tiilan sa busay ang 5 anyos nga pag-umangko ni Sherwin. Dalawa sinuon ang bana ni Sherwin ug anak nilang ulitaw nga nakakapyot sa dakong bato. Dihang kalit lang mikusog ang tubig. Nadala sila sa tambalanan. Nangaligo niya higayuna ang banay nga Fausto uban sa 5 anyos nilang pag-umangkon. Matod ni Ramil Gardario sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Tayasan nga init ang panahon. Dihang nangaligo sa busay ang banayng Fausto apan wa damhang kusog di ay ang uwan sa bukid nga mahinungdan sa kusog nga bulog sa tubig sa busay. Lapu-Lapu City Police miumol og Special Investigation Task Group nga maoy mututok sa investigasyon sa pagbanhig patay kang Mactan Barangay Councilor Zandro Augusto. Siluan Mirundina sa report. Negatibo sa swab test si Mactan Barangay Councilor Zandro Augusto apan posibleng ugma sa gabi pa siya mahaya sa iyang panimay kay gikinahanglan pang mapaubos sa autopsy ang iyang patayng lawas. Mato ni Police Major Jose Angelo Acupinpin, hepe sa Police Station 3, may nahinabi na silang duha ka mga saksi sa hitabo ug nakahipos na usab sila og mga CCTV footage gikan sa duha ka mga establishmento haduol sa crime scene. Gawa sa anggulo sa negosyo, lakip sa gitan-aw karon sa kapulisan ang posibilidad nga may kalambigitan usab gini sa politika o baka sa anggulong personal grudge sa mga tao nga nakabikil sa biktima. Nasa lagi filean og kaso sa una nga tao but di siya nako disclose. So gitan-aw lang po namo to siya nga basing possible another possible motive. Actually all possible motives man gunman amo ang gikuan open gyud mi tanan amo yung wala mi gikuan wala pa mi gi-remove nga motive. Karong hapon, gikatakdang umulon sa Lapu-Lapu City Police ang Special Investigation Task Group nga mo'y mututok sa padayong investigasyon sa pagbanhig patay sa konsihal. Ang biktima anaa pa siyang unang termino isip barangay konsihal sa Mactan. Apan gihulagway siyang aktibo sa mga kalihukan sa barangay. Gani nakatambong pa siya sa gipahigayong Scuba Surero 2020 niadtong Sabado sa buntag sa wala pa nahitabo ang pagbanhig kaniya pagka alas 7 ni anang gabi. Aktibo kaayo siya sa iyang pagkakonsihal sa barangay. Siya mismo hands-on siya sa pag-apod-apod sa ayuda. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisda. Massive vaccination ni Pagayon sa Talisay City Veterinary Office sugod karong Lunes dungan sa pagsaulog sa World Rabies Day. Si Chona Carion sa report. Sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19, temporaryong nahunong ang pagduaw sa mga sakop sa City Veterinary Office sa kabarangayan. Mao nga karon nga ubos na sa Modified Community General Quarantine ang syudad. Mubalik na ang pagpamakuna sa mga iro ug iring sa nagkalain-laing barangay sa Dakben sa Talisay. Una nilang bisitahon karong Lunes ang barangay poblasyon. Gipahimugatan sa City Veterinarian sa Dakben sa Talisay ang kaimportante sa pagpabakuna sa mga iro ug iring gumikan kay ang rabies makamatay. Kinahanglan kay mo pabakuna gyud sa iro ug iring kay ang rabies zoonotic siya nga sakit nga pwede gyud siyang adto sa tao. Gawa sa pagpamakuna og anti-rabies, mupahigan usab sila og pagkapon sa mga iro ug iring. Sukad niadtong Enero hangtod karon, moabot na sa 973 ang mga iro ug iring sa Talisay City ang nabakunahan og anti-rabies. Ug wa sila'y natala karong tuiga nga adunay nagpositibo sa rabies. Nga mamakuna ta didto, mohatag tag mga veterinary services pareha sa free consultation, deworming, vitamin supplementation. Nya if naatay chance nga makapangapunta dito para ma-control po nato ang population sa irog mga iring ato sa nang buhaton. Uban ni Rinanti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kay wa pa magyud makabiyahe ang mga public utility jeepneys PUJ sa Mandaue City, City Hall mituon karon na kun asa nga posibleng ruta nga mamahimo nilang kabiyahean. Taliwa kini sa padang panawagan karon sa mga drivers o mga operators nga tugtan sila makabalik sa kadalanan. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, usa ka transport route plan ang gitinguhang umulon sa Mandaue City alang niining mga traditional jeepneys nga hangtod karon wa pa makabiyahe sa kadalanan. Unom ka buwan na nga nakaparking lang sa usa ka bakanting luna sa Barangay Gizo ang upat ka mga jeepney nga iya sa pamilyang Cordillera. Sukad miigo ang pandemya, wala na kini makadagan kay wa pa man gitugtan ang mga traditional jeepneys. Matod ni Ginang Susan, ang iyang bana matag karon og unya ipa-start ang sakyanan aron dili madaot ang makina. Samtang wa pa kabiyahe, naninda usa siya og prutas ug mga utanon aron makasapar sa adlaw-adlaw nga gasto. Ingon man gud tuon ta nga padaganon lagi interbarangay murag kuli naman gud sir kay nihit na kay ng pasahero ba. Nya. Ang kubintaha man to nga sa ruta gyud namo unta kay maka-pick up man ka sa krasada og mga pasahero, mga trabahante. Sa order sa LTFRB, gitugtan na nga makabiyahe ang mga traditional jeepneys sa Central Visayas, gawas lang sa Cebu City ug Mandaue. Mao nga ang mga operators sama sa milangkob sa grupo nga Piston, padayon nga nanawagan sa gobyerno, tugta na unta sila sa kadalanan. Ang Mandaue City Hall mirespeto sa desisyon sa LTFRB, wala pasab sila miapilar niini. Apan mimando na si Mayor Jonas Cortez sa City Planning Office ug pagtuon kung asa posible nga makabiyahe ang mga traditional jeepneys. Kung mamahimo ba sa mga interior roads, ingon man sa mga highways nga gibiyahian karon sa mga buses ug modern jeepneys. So, dili ni siya pasabot nga same ruta gihapon kay na naman gudroy mga karsada nga bisan pagway jeepney ni saka og maayo ang traffic yan na napod tay buses ron naatay gi pahimo si mayor ginagpahimo gyud siya route plan. Kung mahingpit kini nga pagtuon ug unsa man ang rekomendasyon, kini ang ipresentar sa City Hall ngadto sa LTFRB. Wala gid na giingon nga gichapwera na gid nato ang mga kaigsoonang jeepney drivers no gihunahuna gid ni mayor unsaon niya pag hatag gihapon og oportunidad. Ang LTFRB manggoy na adyoy say with regards to traditional jeepneys. Mao na nga we're waiting for them ni himo mig study ang city ni study para i-submit sa ilaha og okay ba. Samtang kabahin ba mining issue kung dunay igo ra ba nga gidaghanon sa mga buses ug mga modern jeepneys nga nagbiyahean karon taliwa nining volume sa mga pasahero. Gipasabot ni Attorney Ibanez nga dunay commitment gikan sa bus company nga igo-igo ra kini ilang gidaghanon sa mga buses nga gipa-deploy karon sa kadalanan. Mupuno sila kung makita sab nila nga magkuwang man labi na panahon sa peak hours kini mupadong ug mupauli sa ilang mga trabahoan ang mga pasahero. Bob? Daghang salamat, Nico Serino, sa imong live report. Mga nurse nga nanarbaho sa pribadong tambalanan sa Dakbayan Sugbo naningil na sa gipasalig nga cash incentive alang sa mga healthcare workers nga may serbisyo atol sa COVID-19 pandemic. Ang report ni Femari Dumabo. Niadtong Hulyo ni mando si Cebu City Mayor Edgardo Labella sa City Council sa paggahin og pundo aron ihatag nga cash incentives alang sa 1,800 ka mga nurse, doktor ug uban pang healthcare workers nga nanarbaho sa pribadong tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Tag 10,000 pesos matag usa, matag bulat gikan sa Hulyo, Agosto hangtod na sa Setyembre. Apan sa gitugan ni Joseph Stephen Discaliar sa GMA RTV Balitang Bisdak, napuno na siya og mga pangutana gikan sa mga kauban ng mga nurse nangita kung asa na ang mga cash incentives. Si Discaliar ang pangulo sa Philippine Nurses Association Cebu Chapter. We promise to give every COVID nurses assigned in the COVID area of a certain amount. So we just hope kay
Abot na mga September ba? Saysay ni Discalyar nga ang saad ni Lebella dakong tabang sa mga healthcare workers sa pribadong tambalanan. Ilabi na alang sa mga nurse nga nagdawat lang og 15 ngadto sa 18,000 pesos nga suhulan matag buwan. Na-implement ang salary grade 15 sa mga nurses in the government. So to parallel this one sa ato ang mga private hospitals, we are very also thankful to the Cebu City government of giving this additional 10,000 pesos to our nurses. Subling gipasalig sa mayor nga iyang tumanon ang unsa may iyang gisaad. Gani giandam na ang payroll sa pagkakaroon. Doon ay mga documentary requirements ay para di ta mo sango sa Commission on Audit. This is the first time nga gihimo gid ni nga ang city government mohatag og ayuda sa mga private medical workers, frontliners, gikan ato nang mahatag una siguro o di karong simana sa sunod simana. Basta definitely una mo human ang September. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo mopatuman og full alert status sugod sa September 26 sa pagsugod na sa limitado nga pagpasud sa mga tawo sa tanang samang dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Mga opisyal sa CCPO ug sa Cebu City Government nagtigom og gihan-ay ang protocol nga ipatuman sa mga sementeryo. Aniya ang report. Gituki sa kapulisan, kauban ang mga opisyal sa syudad sa Sugbo o kabumbirohan ang protokol nga ilang ipatuman sa mga sementeryo. Sugod sa Setyembre 26, ipakatap na ang mga pulis o mga multiplier forces sa mga samaang diin na panglantawan nga musugod na sa pagdagsa ang mga taong muduaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Lakip sa moabag ang bag-ong recruit nga task force kasaligan o mga barangay tanon. Kini aron masiguro nga mapatuman ang maximum health protocol din sugod ining pitsaha, limitahan ngadto sa 30% ang makasulod sa mga samang og limitado usab ang oras. Initially, we'll be creating or setting up sort of a multi-agency center from the city in the entrances of the cemeteries. So not just police who will be manning the center, but all agencies available. Samtang ipadayag ni Kunsel Dave Tumulak nga dili mahitabo ang pagpasuga sa mga nitso sa mga samang base usab sa palisiya karon sa mga administrador sa mga samang. Giklaro sa kini nga gidili ang pagdala og pagkaon sa sulod sa samang ug dili usab ang pagpamaligya og pagkaon sa perimeter sa mga samang. I'd just like to clarify, as of this time, wala pa'y order ang mayor no pag-lift sa ato ang quarantine pass. So still karon quarantine pass needed gihapon nga musud sa ato ang mga minteryo. No vending of or no selling of food inside and within the perimeter. So mauna ang ato ang tan-awon nga mapatuman. Magmontar usab og kahimanan sa pag-disinfect og ambulansya ang CDRRMO. Separate ambulance natay mga quick response nga ipang-deploy on sa mga dagko nga mga samang. Ang Cebu City Fire Department mopatuman usab og heightened alert atol nining mga adlaw. Fire Department sir ma'am no kay kuan kana magpakandak mi og kuan safety inspection sa tanan natong kuan cemetery, labi na kanang mga dako nga sementeryo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tungod sa nasinating pandemya, ubay-ubay na ang mga kumpanya ang nagpatuman o retrenchment. Samtang ang ubang patigayon na pugos kung pagpanira. Mga apektadong kawaning naglaom, nga unta mahatagan silang tabang finansyal sa nasudnong kagamhanan. Si Luan Mirondina sa RTV Presents. 25 katuig nang nagtrabaho sa usa ka manufacturing company ang 45 anyos nga si Lily di tinuod nga pangan. Apan niadtong Mayo, usa siya sa mga nataktak sa trabaho human mipatuman og retrenchment ang gitrabahoan niyang kompanya. May nadaon ta siyang separation pay bugti sa length of service niya sa kompanya. Apan ang tanan,
Anam-anam nga nautot, dihang na ospital ang iyang igsuon tungod sa aneurysm. Busa dihang may gischedule nga grievance alang sa mga SAP beneficiaries, usa siya sa mga misusi kung ang sama niya may mapaabot ba usab nga tabang pinansyal gikan sa kagamhanan. Gusto ko nga unta makakuha ng gihatag nga privilege sa gobyerno anang SAP. Unsa man akong buhaton, unsa may implementing rules and regulations para namo nga wa mi kaabot adtong Abril. Emosyonal nga gisaysay ni Lily ang iyang kadismaya sa gobyerno nga daw nahikalimtan ang mga mamumuong sama niyang naghanduraw na lang sa posibleng kaugmaon. Di man sa ingon nga nangwinta ko or unsa, pero nga ako lang nangayo lang ko og gamay nga konsiderasyon or tabang gikan sa gobyerno kay like ako I've been working 25 years. So I've been paying tax to the government for 25 years. Karon nga wala na ko'y trabaho, bisag gamay lang. Ang Department of Labor and Employment sa Labor Advisory No. 12 mipatuman sa COVID-19 Adjustment Measures Program (CAMP) niadtong Marso 21. Ubos sa CAMP, makadawat ang mga kawani sa mga small and medium enterprises og tag 5,000 pesos nga financial assistance. Kinihuman ang mga employer sa naasoy mga patigayon nakasumiter sa application ngadto sa DOLE. 158,090,000 ang budget sa DOLE ubos sa CAMP diin may 31,618 ka mga kawani sa 1,403 lang ka mga establishmento lukop nasod ang nakapahimos niini. Sa text message giangkon sa Information Officer sa DOLE 7, Luchel Taneza, nga tungod sa kadaghang patigayong naapektuhan, nagkuwang ang budget sa CAMP busa niadtong Abril 30 nahunong ang programa. Busa ang mga kawaning nataktak gikan sa buwan sa Mayo sama ni Lily, nakapangutana kung may mapaabot pa ba silang financial assistance gikan sa kagamhanan. Kini sa dakbayan sa Lapu-Lapu moabot sa 4,400 ka mga kawani sa MEPS ang maapektuhan unya sa ipatumang retrenchment sugod sunod buwan. Wala pa ilabot niini ang gatusan usab ka mga kawani sa upat pa ka managlahing locators nga nakapatuma na og retrenchment niadto buwan sa Agosto ug karong buwan sa Oktubre. DOLE sa ilang bahin, mitataw nga nagpaabot pa sila sa guidelines sa bag-uhay lang napalabang nga bayanihan 2. Uban ni Godfrey Rilien. Ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo. Gipa-imbestigahan ni Bohol Governor Arthur Yap ang usa ka mayor nga giingong napakyas pagsunod sa COVID-19 protocols. Matud pa ang maong mayor mianhi sa Cebu sa miaging semana ug mibalik sa Bohol nga wa mosunod sa tukmang health protocol. Matud ni Yap, iyang gikonsulta ang Bohol Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases Security Cluster nga gipanguluhan ni Colonel Joselito Clarito, ang director sa Bohol Provincial Police Office, nga maoy gitahasan nga mag-imbestigar. Suma sa taho, miadto ang maong mayor sa Marina Bay Seaview dinhi sa Cebu ug mitambong sa dinner conference uban sa usa ka taas nga opisyal sa Philippine National Police. Apan wa hinganli ni Yap ang maong mayor sa iyang pamahayag. Hinuon sa radio interview sa Bohol, giangko ni Panglao Mayor Yunila Montero nga siya ang mayor nga gitumbok ni Yap. Apan matud ni Montero nga wa siya nakalapas sa health protocols kay nag-isolate man siya pag-abot sa Bohol o gimonitor siya sa Municipal Health Office. Dugang ni Montero nga wa niya gibutang sa kakuyaw ang ubang tawo. Ang lungsod sa Panglao walay natalang kaso sa COVID-19. Aron di mapasipadaan ug mas maprotehian pa ang mangrove area diha sa Mandawi City, ang City Hall o ang Department of Environment and Natural Resources nagpinirmahay og kasabutan. Ani ang report ni Nico Serino. Sa gitinguha nga Mandawi City Forest Land Use Plan kun FLUP ang hapsay nga pagduma ug paghanay og mga palisiya kabahin sa mangrove forests nga nahimutang sa syudad. Sa Mandawi, pipila ka mga coastal barangays ang dunay mga bakhawan nga angayang protektahan. Pasabot sa DENR, bisan mga lugar sa North Reclamation, mangrove area kaniadto ug mahisakop sab sa palisiya sa FLUP. Kini ang rason nganong nagpinirmahay ang syudad ug DENR alang niining maong katuyuan. Gipangunayan ni Mayor Jonas Cortez ang kalihukan nga mipasabot sa importansya sa pagproteher sa environment. It's our way of taking the first few steps to protect our little patch of forest. We still have a long way to go to finalize Mandawi's FLUP.
Matod sa DENR, kung mahapsay ang palisiya, matino sab ang tenure sa pagpagamit sa mga lugar. Ang IPLUP, importante na kay it is a guide of the local government unit on how to best manage sa kaning mga forest land area, and sila pod allocate sa mga different uses. Tungod kay walay forest nga upland o timberland dinhi sa Mandaue City, ang tutukan karon sa mga otoridad kining ilang mangrove forest o bakhawan. Importante kaayo sa kalikupan, mao nga miumol gyud sila niining mangrove forest land use plan. Sa Memorandum of Agreement, maumol ang usa ka executive committee nga maoy regular nga magtigom aron pag-formulate sa mga palisiya. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Mayong adlaw sa tanan, ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon karong adlaw Miyerkules, September 23, 2020. Gumonitor gihapon ta sa usa ka low pressure area ug ganihang alas 3 sa kadlawon gi-estimate kini nga nahimutang sa 365 kilometers sa silangang bahin sa Katarman, Northern Samar. Ug base sa atong analysis, ubos gihapon ang kahigayunan niini nga mahimong usa ka bagyo. Samtang ang habagat o southwest monsoon ang nakaapekto sa Palawan, Visayas ug Mindanao. Ug tungod sa epekto sa LPA ug habagat, ang mga probinsya sa Eastern Visayas ug Central Visayas posibleng makasinati og madag-umong kalangitan ug mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. Samtang ang mga probinsya sa Western Visayas, Palawan, lakip na ang Kalayaan Group of Islands, og Occidental Mindoro, mayo ang panahon din aduna lang sila mga panagsang pagpanag-om o patak-patak na mga pag-ulan. So magpasulabi ang kainit karong adlaw. Ug sa Metro Cebu ang adlaw mosalop sa alas 5:39 sa hapon ug musilang ugma sa alas 5:33 sa buntag. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sundao sa mga atong social media accounts sa Facebook, YouTube ug Twitter. Mao kana ang atong weather update gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delfin. Daghang salamat. Giapil na og roving sa quarantine reaction team sa Talisay City Police Station ang mga samang sugod karong adlaw. Si Chona Carion sa report. Tipik kini sa pagpatuman sa hugot ka seguridad sa mga sementeryo. Mga pulis nag-inspect, nagsugod sa mga samang matag karon ug unya. Kini gumikan kay gipaabot nga magsugod na og bisita ang mga tawo sa mga lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwan na. Gumikan kay atol mismo sa pag-obserba sa kalag-kalag sirad-an man ang mga menteryo. Lakip usab sa gipangandaman sa kapulisan ang kasaulugan sa kapistahan sa Dakbayan. Bisan pa man ang kasaulugan sa Santos nga Misa ug motorkada, mangayog gihapon og augmentation sa kasundaluhan ang kapulisan aron pagpatabang sa pagbantay kung nagsunod ba sa quarantine health protocols ang mga tao. Although skeletal as of the moment in cemeteries here in the city of Talisay, we are also under full alert now because of the incoming fiesta on October 15. So our deployment in the fiesta security coverage will continue towards our deployment in the Kalag-Kalag. Ubani rin ang Tikiniones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Tagpiso lang nga edukasyon. Kini ang naghatag og paglaom sa mga tinun-an nga bugtong gisaligan mao ang piso wifi sama sa Bukirang Barangay sa Tabunan, Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Ang Barangay Tabunan napalibutan sa mga bukid ug lisod kaayo ang signal sa komunikasyon nga essential kaayo karon sa blended modular class. Busa Kalbaryo alang sa matinunan sama ni Aluna nga naabtan namo nga nagpindot-pindot sa cellphone. Nangandam dahil siya sa iyang klase nga hapit na magsugod. Niadto siya sa tindahan sa ilahang barangay kay nagpa-load sa piso wifi. Dili sa piso wifi internet nakadepende ang kaugmaon karon sa mga tinun-an sa mga bukirang barangay labi na diri sa Barangay Tabunan nga murag na sa lipdan no sa mga bukid ang ilahang dapit maglisod yun sila sa pagkuha og signal sa ilahang cellphone o mga gadgets. Struggle ang online class na diri sir ay.
Kay tungod sa among signal, labi nagmag-1-1 kay mo slow man ang iyang connection then ingon ani piso wifi ra ang gamit kung walay kuryente kay dili mi ka-connect so mangita mig laing barangay nga mas kusog og signal para among data kay maka 4G ana. Sa piso nga hulog maabot sa 10 minutos ang gamit sa signal apan mahimo usad nga usa ka adlaw bugti sa 30 pesos. Mas nindot gyud ang face to face kay labi na sa amo nga hinay ang signal nya mas nindot gyud hands on ang kuan ba klase sad Loading man og loading oy kung daghan ang mo gamit sir loading kaayo. So sa may pamaagi si mong anak na kung mag-loading. Mao gyapon mo dagan sa dita gihapon magantos ngitag signal. So manghangyo sa teacher ana loading. Manghangyo gyud nga loading man ma'am. Ang piso wifi ni Lisa mao'y gisaligan sa mga tao silang dapit aron makakunik sa internet busa magkamangpod usahay tungod sa kadaghan nga mo gamit. Sagaran kung estudyante sir, anligid sila para maugmaan. Anli kung anli mo. Kaya makatipid mga sir, kay kung 24 hour na biya, 30 raw. So wala kaabot tagpila na lang mabutang sa inuras. Sama nining mga bata nga naglingkod sa atbang nga nagduwa silang cellphone kay nakapiso wifi man. Panganda mo sab kini sumaabot Oktubre 5 nga pagbukas sa klase. Saman mo signal dito. Na, pisunit. So okay ra basta dunay ba? Kusog ra ba? Kusog-kusog naman sir. Alang sa mga ginikanan, mahinungdanon ang safety sa mga bata apan importante usab ang edukasyon busa kay naamay pamaagi sama sa piso wifi mao na lang kini ang ilang giagwanta bahala og moingon nga tagpiso lang ang akong edukasyon. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa ka Icelandic na tanggong dinhi sa Pilipinas tungod sa pandemic apan nag-enjoy sa kadagatan nga mo'y nagsilbi niyang kalingawan. Gani usa sa nakapahinganghan niya ang mga dagkong statwa nga makita sa ilawom sa dagat sa lungsod sa Alegria, Southern Cebu. Kini ang report ni Femari Dumabo. Sud na sa 5 ka bulan na tanggong si Finn Snow, usa ka Icelandic, sa bagatang bahin sa probinsya sa Sugbo tungod sa pandemya. Tungod sa gugma niya na sa lugar, inay maguol, tumang kalipay pang iyang naangkon, kay nakaduaw siya sa pipila ka mga tourist destination sa bagatang bahin sa probinsya sa Sugbo. Atol sa interview kaniya sa GMA Regional TV Live, iyang gitugan nga naduaw na niya ang Kawasan Falls, kabaybayunan o kadagatan sa Sugbo. Og labaw sa tanan, nakapangangha kaniya o usa sa nipailan ni ini diha sa iyang social media ang mga life-sized statwa nga naa sa ilawom sa dagat sa Alegria. Ang mga statwa alang kaniya maoy na nalipod sa dagat sa maong dapit. I discovered a new attraction here in Cebu. There's underwater statues, 5 of them in the beautiful coral reef of Alegria. And what you see actually all over Philippines is there are statues of Mother Mary. Usa sa iyang naamguhan sa iyang pagkatanggong sa Sugbo, mao ang pagpasalamat ug paghatag og bili sa ginagmayng mga butang sama sa pagsaksi sa pagsidlaw sa adlaw. You really appreciate the small things in life after the pandemic. You're stuck inside for so long and you can't do anything. And for example, I woke up every single day for the last 3 weeks, 5:30 a.m. to watch the sunrise, something I never done before. Labaw sa tanan, gawas sa gugma sa kalikupan. Sa Sugbo sab niya nahimamat ang babaeng natingban karon sa iyang gugma nga susama kaniya mahiligon usab sa diving. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyo makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV o sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita o kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasagawa sa nasod ngani kisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibot Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Og 93 ka adlaw na lang. Pasko na mga kapuso. Mayong hapon mga kapuso.